Hello mga papang, maayong malipayong adlaw sa tanan no. Ani usab kita sa akong channel Sam's Transformation YouTube channel. Kani akong video mga papang, ako po ni siya gi-upload sa ako ang FB page Sam Villanueva. Palihog na lang po follow, like and share. So karong taknaan mga papang o karong higayon na mga magahisgot kita kabayon sa kinabuhi ni Jesucristo sa iyang kapanahunan no, haron kita malamdagan sa atong adlaw-adlaw sa ato ang kinabuhi, makapamalandong kita kung unsa ang atong buhaton base sa kinabuhi usab ni Jesucristo no. So karong adlaw magahisgot kita o mupaambit ako kaninyo kabahin sa usa ka bata nga si Jesucristo. Niadtong panahon ni Jesucristo nahibulong o nahangangha ang iyang amahan o inahan nga si Jose o si Maria no, sa giistorya ni Simeon. So kinsa man ni si Simeon? Si Simeon usa ka tawo, ordinaryo nga tawo nga gapuyo sa templo. Maampuon usab kini siya nga tawo no, nga niingon siya sa mga tao usab nga usa siya mamatay makakita siya sa Ginoo. So Dios nun pinika si Simeon no. Dayon niingon si Simeon sa kang Maria sa iyang inahan ni Jesus. Niingon siya nga kining bataa gipadala sa Dios alang sa paglaglag o pagluwas sa mga tao sa Israel. O kining bataa maoy ilhanan sa Dios. Ug ang mga tao, daghang mga tao musupak kaniya. Dayon ang ilang tinaguang mga huna-huna manimaho o mabulgar, gitawag no, mabulgar ang ilang tinaguang mga huna-huna. Ug sila di ay nangaguol no, nangaguol sama sa usa ka espada nga hait kayo nga mutigbas sa ilang kaugalingong kasing-kasing. So dito ra natapos ang istorya sa ato ang Ginoong Jesucristo mga papang no. Kung ibase nato kini siya sa ato ang kinabuhi mga papang, kabalo mo si Jesucristo nianhi sa kalibutan aron muluwas ka natin no. Pero aside na mga papang, si Jesucristo nianhi diri para ibutsyag niya unsa ang tinuod no, unsa ang tinuod ni ining kalibutana, unsa ang maayo ni ining kalibutana. Unya adtong panahon na mga sakit jud ang mga tawo no, sama sa gitigbas sila sa usa ka espada nga hait kay nga nitigbas sa ilang kasing-kasing. Kay ngano aduna sila balaod usa ni abot ni ining kalibutana si Jesus Christ mga papang. Aduna sila balaod no, ug aduna na sila balaod sa simbahan nga unsa ang mga pamaagi. Dayon si Jesus Christ mga papang aduna man po lahi nga approach sa kinabuhi nga maoy makahatag sa tawo og kagawasan sa iyang pagkatao ug sa iyang pagtuo sa Dios niining kalibutana. Maunang masakit gayud sila mga papang. Sa ato pong panahon no, kung atong tan-awon, kabantay mo ato amigo, ato pamilya o ato silingan o sa komunidad no, pag maistorya gani na kaniya no, ang tinuod niya nga baho niya sa iyang kinabuhi, sigurado kanang tawhan ng mga papang malagot gayud mga papang no. So meaning kung atong i-reveal gyud ang tinuod sa atong pagkakita, ngilngig kaayo mga papang no, dayon ma-offend ta no, mangisog ta, mahimo tang aggressive kay nga tawo nga ato pong sumpakion ang nagsulti ni ana kay dili ta ganahan mabalan ang ato ang baho. So mauusab na sa kapanahunan ni Jesucristo mga papang no, naglagot sila kay Jesus Christ mga papang, ilabi na sa iyang ministeryo sa iyang kinabuhi sa tulo ka tuig no. Kay ngano si Jesucristo nagtug-an sa kamatuoran ni ining kalibutan na kung unsa ang tinuod. Sama ra usab na sa atong higayon karon mga papang, kita tanan aduna kitay mga tinaguan nga dili ta ganahan ibutsyag. Kung mabutsyag na sa usa ka tawo ang unsay tinuod nato, maglagot usab kita. Munang karon mga papang atong pamalandungan no,
ang ato pong mga sayop sa kinabuhi, atong pamalandungan kung kinsa puta sa ato ang kinabuhi, atong pamalandungan kung unsa pud kita sa atong kinabuhi ngadto sa uban mga papang. Ug kining tanan kabalo man ta nga kita huyang ra sa mata sa Ginoo, huyang ra pud sa mata sa mga tawo nga sa ato ang mismo nga kinabuhi mga papang, no? Pero apan kining tanan ato kining iampo, ihalad sa Ginoo kay siya lamang ang nahibalo sa tanan mga papang, no? Ug siya lamang ang timailhan ni ining kalibutan. Giistorya dito sa istorya ni mga papang, no, yung si Simeon, siya ang timailhan, meaning siya ang usa ka sign nga gipadala sa kalibutan mga papang, nga muluwas ka natong tanan, no, nga mga tao gikan sa atong mga sala, no. Siya usa ka bata nga gipili, siya pud usa ka bata nga gipili sa Ginoo mga papang, haron pagpadayag sa mga kamatuoran dinhi sa kalibutan kung unsay ang ngayan nga pagabuhaton. So mamalandong kita mga papang, no, maunang matag-adlaw-adlaw ako kini gi-share kaninyo para kitang tanan kauban sa pagpamalandong. Kay kita usa lamang kita ka mga sasala ug kinahanglan kita nga makadungog sa pulong ni Hesukristo sa iyang mismo nga story para kita matag-adlaw-adlaw aduna kitay idea kung kinsa usab si Hesukristo nga atong Ginoo nga gikan sa langit ni kunsa dinhi sa kalibutan, gipadala siya sa Ginoo haron mo istorya kanato sa kamatuoran. So dinhi na lang ko kuto mga papang, no, dagan kayong salamat sa inyong pagpaminaw, sa pagpaulam sa inyong dalunggan, sa inyong mata, sa inyong kasing-kasing ug sa inyong presensya. Dagan kayong salamat mga papang. Ug ayaw na lang pud kalimot mga papang, ha, pag-like, pag-follow, pag-share sa akong YouTube channel Sam's Transformation ug sa akong FB page Sam Villanueva. Wa na ibayad mga papang, libre na. Kung i-follow ninyo na, subscribe mo papang, mas more pa ang ato ang live makapamalandong ta mga papang sa panahon nga maghatag kita og kaambitan kabahin sa kinabuhi ni Hesukristo. Daghang salamat. I love you all. God bless us all. Bye-bye mga papa.